Bilib ko ni Cebu City Police Office Chief Police Colonel Antonieto Cañete tungod kay wa gyud siya nagpa-intimidate ni kanhi City Administrator Colin Rosell bisan pa man og gibanghagan kini o gisingkahan kini didto sa sulod sa Mayor's Office kagahapong adlaw. Aga pulis gisugo ni Colonel Cañete nagduha-duha man og posas ni Atty. Colin. Mura magnahadlok. Maong gikuha ni Colonel Cañete ang posas o siya maoy nangunay sa pagposas ni Atty. Colin apan tungod sa paglugnot ni Atty. Colin kay di siya gusto magpaposas, hinungdan nga gitabangan kini sa mga pulis aron hingpit nga mapusasan ang kanhi administrator mga kabombo. So balik ko nako mo bilib usab ko ni Atty. Colin Rosell kung mobalik pa siya sa City Hall karong Lunes o niya mamirma na po siya dokumento, mo issue na po siya og memorandum ang ato sa mga lain-lain nga mga departamento aron pagpailan niya nga siya maoy City Administrator. Buhatan na po ni Atty. Colin kay inyo maging insister nga ikaw gid maoy tinuod nga City Administrator. Naabot mo og City Hall gahapon wa mo gid papel nga nagpabatuod nga ikaw na maoy City Administrator. Una-una ako terminos ka. Unya ang imuhang amo si Mike Rama gidismiss siya sa ombudsman. Pending pa inyong apelasyon. Unya moingon mo diha nga wa mo nakadawat sa kopya. Mamakak pa man mo. Unsa man ang nag-circulate ron sa mga social media nga naay picture diha gagihatod dito ang decision sa ombudsman. Gihatod sa balay ni Mike Rama apan wala gidawat ni Ma'am Malu Mandanat Rama mga kabombo. Lahi man ang wala makadawat sa kopya o kanang nagdumili sa pagdawat. Gihatod sa ombudsman sa ilang balay apan wa dawata sa asawa ni Mike Rama. Ang kopya gikan sa ombudsman mga kabombo nga gidismiss si Mike Rama gumikan sa kasong nepotism. Nya gapon na papreskon sa didto nya lang ginsister nga mobalik si Mike Rama kay illegal kuno ang paglingkod ni Mayor Raymond Garcia kay wa kuno sa kadawas kopya. Murag posible man kayo nga wa mo makadawas kopya ngano naka-file man mo og motion for reconsideration kung wala pa mo nakadawat sa kopya. Kana kay naka-file mo og motion for reconsideration buot pasabot nakabasa mo kung unsay decision sa ombudsman nga gipahamtagan og silot perpetual disqualification si Mike Rama. Inyo pa mang lubugon ang issue. Inyo mang i-mislead ang publiko. Nigamit pa mong mga tao, giparali pa ninyo dito. Unya pagkahuban na wa mo sa insaktong direksyon di ay, wa mo respeto sa decision sa ombudsman. Wa mo respeto sa gihimo sa DILG. Giinstalar si Raymond Garcia isip mayor sa Cebu City. Unya, mo insister gid mo nga illegal. Unya, wala pa man na ni gawas ang inyong resolution sa inyong gipangayo nga apelasyon sa Court of Appeals. Kay matod pa ni files la og motion for reconsideration. So sa ato pa nakadawat na kopya. So sayop tong inyong labas gahapon atubangan sa mga sakop sa media nga wa mo makadawat sa kopya kay diya ga-circulate diri sa social media bili na lang in town sa kini ang lalaki nga nagda sa desisyon sa ombudsman didto sa balay ni Mike Rama kay di man dawaton ni Malu Mandanat Rama mga kabombo. Kita mo na to aga Facebook live bro mao na kanang gisod og kini aga folder ba ni envelope ba nga color magenta pink mga kabombo. The ombudsman decision matod pa unya wa gidawat kuno ni Malu Mandanat Rama. So gihimo og gibilin nga to karon sa gate sa balay sa kanhi mayor mga kabombo. Simple naman ang logic ana. Imposible kay wa mo makadawat sa kopya. Ngano naka-file mo og motion for reconsideration. Giyon sa ninyo paghimo inyong motion for reconsideration kung wa mo makadawat og kopya gikan sa ombudsman. Ana lang. Ayaw mo pa makak Atty. Colin Rosell. Abogado ka man attorney. Abogado ka man.
Ayaw lubuga ang balaod. Kung terminus ka, gitangta na kapag October 9, pabaga ka man gihapon. Oh, gilawag ka sa tirong sa imuhang amo. O kung sa isulti ni Mike Rama, mo follow si Atty. Colin Russell. O mingon si Mike Rama, oh, Atty. Russell, layat na Mactan Bridge. Ayaw ko na mo, layat sad ka. Ang nahitabo ni Atty. Colin Russell gapon makapalo moral kaayo. Ha? Gipusasan sa mga pulis ang mga tao nga iyang mga kauban, wa gasigarang mata. Wa gyud makatabang mga kabombo, gasigarang mata, no? O ina kini hitabo daw sa murag gipaod og bayo, giduot og bayo si Colin mo naipit ani. Ako di kumutuo ani nga wa ni Mando gikan ni Mike Rama. Nagtuko nga ani Mando gikan ni Mike Rama, mao ning ani ka agresibo si Colin nga moso diya sa Cebu City Hall baga kabombo.